May buntag kanatong tanan mga kaigsunan, dalaygo ng Dios, labi na sa pagsugod sa bag-ong ecclesiastical year, dinhi sa simbahan, sa panahon sa Pentecostes, ang pag-abot sa balaang Espiritu. Mga pulong sa Dios nagaingon sa buhat 1:8 ug buhat 2:4. Apan kung mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, kadawat kamo gahom, mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea ug Samaria, ug sa tibuok kalibutan. Silang tanan napuno sa Espiritu Santo, ug misultig nagkalaing-laing pinulungan, sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Dalaygon ang Dios sa iyang mga pulong, mag-aampo kita. Ginoo, salamat nga imo kaming gihatod niining sa iyong kabuntagon ug niining unang Domingo sa Pentecost ug sa panahon sa Hunyo. Aron among mabati sa makausapa, Ginoo, ang imong pagkahum ug pagdasig sa imong mga anak nga niya karon na minaw, gasubay, niining mga programa. Salamat, Father, sa imong special presence, pag-uban, asa man karon kami Ginoo sa tibuok kalibutan. Salamat, Ginoo, nga ang imong grasya gahom mana sa imong mga anak bisan sa among pamalandong, pagpasalamat, pagsimba ug pagdahig kanimo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. And they sing once again.
Si Ginoong Isus saad sa iyang mga tinunan, sa wa pa siya mikayab ngadto sa langit. Ingon siya, hulat kamo sa pag-abot sa balang espiritu. Kay kini mao ang gahom, gahatag kaninyo nga mahimong akong mga saksi sa tanang dapit sa kalibutan. Busa naghulat sila, ug nakiusa sila sa paghulat. Ug naghulat sila nga mainam puon. Walay nilakaw sa ilahang kalipay o pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Sila na nag-ampo nga dut-dut sa paghulat sa gahom sa Ginoo. Napulo ka adlaw, human kini gisulti ni Ginoong Isus, ug napulo ka adlaw human siya mikayab. Nagtapok ang 120 ka mga tinun-an didto sa taas nga lawak sa Jerusalem. Ug sa kalit miabot ang gahom sa balang espiritu mipuno sa tanan kanila. Nga sila nagsultig mga lalaing pinulungan, sumala sa gahom sa espiritu, na ang mga tao didto nga naminaw nakasabot sa maayong balita. Ug sila ditandog sa balang espiritu aron nga maghinulsol ug magpabautismo human sa wali ni Apostol Pedro. Ug pila ang nagbautismuhan? 3,000 mga igsoon. Ingon ana kagamhanan ang gahom gayon ug ang paggahom sa balang espiritu ngadto sa mga tinun-an nga naguol, dili kabalo sa ilang isulti, naluya, dunay daghang kabalaka nga mawala na ang ilang magtutudlo nga nabanhaw, ug daghan pang kakulangon sa ilang kinabuhi. Nianang panahuna sa pagkunsad sa balang espiritu, nahimugso ang iglesia. The birth of the church. Ug daghang kasimbahanan, ipangtukod, daghang mga outreaches lihok gikan sa Jerusalem, Judea, Samaria, hantod sa katumian sa kayuta. Ug ang kalibutan nausab gayud tungod sa pag-abot sa gahom sa balang espiritu nga may hatag og katasig, init ug panaghiusa sa katawhan sa Dios. Mga igsoon, ang atong Ginoo 2,000 na katuig mihimo niini hangtod karon ug sa sunod pang mga katuigan. Wala siya na usab. Andam siya kanunay hatag og gahom sa iyang mga tinun-an aron mahimo kitang iyang mga gamhanang mga saksi ngadto sa tibuok kalibutan. Ikaw igsoon, andam ka ba mudawat ining iyang pagpuno sa imong kinabuhi? Andam ka ba mahimong epektibo nga saksi aron mo dala og mga katawhan ngadto sa Ginoo? Pag-ampo ni adtong mga masakiton, magdasig ni adtong magbagul-anon, maghatag og tabang ni adtong mga kabus og hinikawan, ug magdala sa kabataan ngadto sa pagtuo, magdasig sa mga batan-on nga motutok sa Ginoo ug magalagad sa katawhan nga nagilaid naagayod sa kapait sa ilang kinabuhi labi na niining pandemya. Ang Ginoo andam kanunay nga mohatag og gahom dinha kanimo. Andam ka ba, igsoon? Hinaot pa nga ikaw andam sa imong kinabuhi. Bisan karon atong tuuhan
nga siya mo puno sa atong kinabuhi. Kung matinud-anon kita nga magabukas sa atong mga kasing-kasing, magabukas sa atong mga kinabuhi, aron pasudlon siya sa atong kinabuhi ug ang iyang paggahom dinhi kanato. Pwede tang mamalandong karon ni ana nga mga pulong ug sa hilom imong iulon ang Ginoo sa pag-ampo. Ayaw paglingi o pagpaminaw sa uban. Mamalandungi ang tawag sa Ginoo. Andam siya mo puno sa imong gahom. Kung abri ang imong mga kamot o kasing-kasing, mudawat kaniya, muhalad sa kinabuhi, ngadto kaniya. Ginoo, salamat sa imong gahom, imong gipakita 2,000 ka tuig na milabay hangtod karon og sa walay katapusan diha sa imong iglesia. Aron kami mahimong mga epektibong mga saksi nimo sa tanang dapit sa kalibutan. Ani Lord ang imong mga anak na minaw kasubay niini nga programa. Nasayod ka sa ilang mga kagul-anan, panginahanglan, sa ilang mga kahuyangon o kakulangon. Salamat Lord nga andam ka mo puno kanila karon ug musulbat sa tanang mga suliran ug mudasig sa kinabuhi sa pagalagan. Salamat Ginoo andam ka nga mopuno kanila sa imong gahom sa balang espiritu aron sila himuon ug gamiton nimong mga maayong saksi sa kalibutan sa imong gihimo nga maayong balita sa imong kamatayon, pagkabong ug pagkabanhaw nga mao'y nakaluwas sa among kinabuhi. Busa Ginoo karon bisan karon among gibuksan ang among mga kamot ug among gibuksan ang among kasing-kasing aron ikaw Ginoo mosulod sa among kinabuhi nga among Ginoo ug manluluwas. Salamat sa imong gihimo dito sa cross. Among gibuksan ang among kasing-kasing aron dawaton ang paggahom sa balang espiritu aron mahimo kaming mga maayong saksi. Buutan, gamhanan, maalamon, madasigon, saksi sa pagpahalaganap, lapnag sa maayong balita ni Ginoong Hesus. Ginoo, gamhi kami. Ginoo, gamhi ang imong mga anak. Ginoo, puna kami sa imong balaang espiritu. Aron Ginoo kami ang among kinabuhi, dili gayon masayang, kay mapaambit man kini ngadto sa uban. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga igsoon, kung kadto nga pag-ampo imong gisubay o gituuhan, tuuhi ang Ginoo nagagahom kanimo, nagapuno diha sa imong kasing-kasing o hatag kanimo sa kadasig ug kaalam aron bisan karong simanaha. Ikaw mangitag usa ka tawo nga imong paambitan sa ebanghelyo sa Ginoo. Ayaw naglakaw layo. Sugod ka diya sa imong panimalay o sa imong higala o sa imong classmates o sa imong kauban sa trabaho. Usa lang malipay ang Ginoo sa gahom nga gihatag kanimo nga imong gigamit ug ikaw malipay gayud. Naay mga tawong madala sa iyang tiilang. Talaygo ng Dios kay nining adlaw puno na kita sa iyang gahom ug punon pagayon sa iyang gasa sa balaang espiritu sa atong kinabuhi ug punon sa bunga sa balaang espiritu sa atong kinabuhi aron mahimo kitang madasikot nga mag-aalagad sa atong Ginoo. Talaygo ng Dios buntag atong tanan. Amen. Come, Holy Spirit, follow me now. I need your anointing. Come in your power.
captivating my soul, and every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hand, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Come, Holy Spirit, follow me now. Need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul, and every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hand, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hand, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in I'm reaching for your heart. You hold my life in your hand, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. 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 Mag-aampo kita. Ginoo, salamat na ikaw nagauban sa tanang pamalandong, pagsimba, pagtuon, karong unang Domingo sa Hunyo. Salamat Ginoo na sa tanan nga imong mga anak, ang imong grasyag panalangin amo gayud nga maangkon. Labi na sa pagsugod sa simana, sa tanan namong lihok ug buhat. Ginoo, salamat ikaw magahikap niadtong mga masakiton. Ayuha sila sa imong ngalan, Ginoo. Salamat Lord niadtong adunay panginahanglan material, financial, ihatag o Dios ibubo Ginoo ang ilang gikinahanglan. Kung nagkinahanglan sa pagligon espiritual, liguna Ginoo ang imong katawhan. Katong magbiyahe sa laing-laing dapit ubani sila og layo sa katalagman. Kadtong among mga pag-uma, pangisda, trabaho sa opisina, among mga negosyo, sa among mga tindahan ug uban pa. Salamat sa kadagkaya Ginoo nga among maangkon karong mga adlaw alang sa among pag-alagad kanimo. Bisan pa sa among pagbulag-bulag dinhi o didto sa mga panagtapok sa simbahan. Salamat Ginoo ang imong pagdasig ug pagligon manaog sa among pagbulag-bulag ang imong espiritu
kanunay mag-auban, asa kami, aron mahimo kaming imong mga maayong mga saksi. Ug karon ang panalangin sa Dios kalabing gamhanan gugma ni Ginoong Kristo, pakigdait sa balang Espiritu. Ana kanato karon hangtod sa balay katapusan. Amen and amen and amen. The Lord bless you and keep you. The Lord lift his countenance upon you. And give you peace. And give you peace. And give you peace. And give you peace. The Lord make his face to shine upon you. And be gracious unto you. And be gracious. The Lord be gracious.